Human migawa sa mga social media sites ang gabahin sa pagpakarong ingnon nga pagdagit o pagkidnap og mga tao dito sa Kauluhan o sa Danao City. Adunay laing kaso sa ngayong suway nga abduction sa Poblacion Pardo pasado alas 8 kagabi sa siyudad sa Subo. Apan ang Police Station 7 sa Poblacion Pardo miingon nga robbery og dili abduction case ang nahitabo. Si Nico Sereno sa report. Gibir na ako niya mo kaya. Hindi mo pa doon ang bag. Green. Kini ang paghulagway sa 16 anyos dihang gigunitan siya sa usa ka tawo. Nahitabo ang insidente sa 2nd Street sa Sunrise Subdivision, Barangay Poblacion Pardo, pipila lang ka metros sa Panimay kung diin nagpuyo ang kabanay sa biktima. Wala na muluwat pa og pamahayag ang inahan sa 16 anyos. Gipadapli ni Major John Escobar, hepe sa Police Station 7, nga abduction o kidnapping ang nahitabo. Iyang gihulagway nga kung kidnapping pa, hayan tulong nga to sa upat ka mga tao ang magtabang paggunit kaniya o dili lang usa. Napanay kuyog, napanay mugunit sa iya ha. Lain mo ito magunit sa nabila, lain mo ito mag-security. Murag nga na sir, ang muta na manghindap og tao. Samtang auhag sa Deputy Director for Operations sa Cebu City Police, Lieutenant Colonel Randy Correa, likayan unta ang pag-post sa social media sa mga tabi-tabi sa kidnapping aron kalikayan ang pagtisok o kahadlok. Umaamin siya na ginawa lang niya yun, ginagawa lang niya yung kwento. So sana, huwag natin gawin yun kasi magkakaroon tayo ng panic, especially na marami tayong activities ngayon. Apan ang pipila ka tawo nga nahinabi sa GMA RTV Balitang Bisdak, nagtuo nga suway nga kidnapping ang nahitabo tungod kay tinted ang gisakyan sa migunit sa 16 anyos ug may uban kini nga laing duha ka mga tawo nga nagsakay lang sa sakyanan. Samtang ang taga-barangay dili mo ingon nga robbery o kidnapping ang nahitabo. Gusto lang sila makasiguro nga luwas ang ilang mga residente. Ang mother mo yung akong gikaistorya and allegedly ang mother iniingon nga ang iyang anak gi attempt og pasod sa sakyanan. Wala dito ang bata pag adto nako. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.